Rough road. But doon is a farm. Buhay probinsya. Kanang Lubino. Sa secondary habal-habal. Nagkuhan o sana nagkuhan sa umay try ito pala nga sa zoom, release, disabled video software anti-shake. I release as anti-shake di ma-zoom. Buhay probinsya. Magdagan ang sakyanan pwede rin siya dili kay siya kuan ba dili kay siya untol ba nay kuno ang ganing kuan tonganan dili dili sa tabi no imo ni tonganan tay imo ni tonganan aw Buhay probinsya. Asa man ni kinsa man ning kuan? Ha? Una.
Agi sa hulan na ka dire? Pila mong adlaw? Ha? 350? Eggplant. Mga talong. Asa man? Ako to nasa basak. Oh. Mo ba? Akong vlog. Maning kidabas sa probinsya, basa magkugi lang yun rin, no? Nagyo tayo makaon. Okay ng 350 ay. Okay ng 350, white tax. Dindot lagi ning kuan ano, kay daghan mabo pa lang siya, daghan na siyang kuan, daghan siyang sanga-sanga. Ha? Nakarabis na miguan, kaduha na, patimero, 30, kaduha, 45. Ka kilo? Anong unsay sikreto aning eggplant ga daghan man siyang kuan? Kana ang kani abang daghan dali siya ni o ba? Iyang daghan siyang sanga. Upa mo telepon naman mag-abono. Abonohan no? Abonohan man. Abono gid siya no? Asa man yung deliver ani? Bao. Asa? Dinhera. Dati. Naman tayo sa ko. Naay kuan diri tag Mga kaila. mga kaila. Nagwabod. Nakapagwabod. Tawangan. Oh. Gulay. Asa man pita ng gulay yan nila? Naman talaga sa Padre Korba. Korba? O ba? Ano? Mga tao. Gamay ra lagi ng pormahan no. Pudaghan na harvest. Unsa ka mudako pa ang lang kuan. Kabiloso, kadto jud ako adto. Nasa day kabiloso diri? Nasa biloso diri day? Una. Asa dipita? Napatag jud ako magpapabenteryo. Mga dato gyud mga biloso na kay naman sa dito sa Cebu na mga biloso sad. Biloso ano? Kana mga dutaan na sila. Lagi no. Tangan na no. Pila na ni kabuan ni dinhi sa kuan kana ang ganing oh. Duha pa ni. Duha ka buwan nakakuan na. Mas 30 kilo na. Basta kugi lang yun sa bukid. Ito na ko kabuan diri po duha na mo ko kapil. Ada ri man gede ka? Diri na po buwak. Ha? Buwak. Kadiri ra ka. Buwak. Pero ikay nagkuan diri ikay nag-alima din eh. Oh, tanom man eh. Ako, ahok tanan. Oh, maayo. Tanom, abono, spray, ahok tanan. Masa ning tag-iya ning kuano kay kugihan sad kay sa farm oh. Kuguhan kayo yung kuan. Taga asa man sada siya? Dinhera pa buwak. Upaam ko na man. Kasi man na. Oh, siman na siya. Naog sa pagkasiman sa kanang bakasyon. Kuan si janitor tinumpa naman ni kuan sa ko dali puno. Oh. Wala na siya nibalik dahil sa gawas. Wala na siya nibalik sa gawas. Basta kugi lang na. Manjoy bang maani. Ha? Oo eh. Harvest. Sige eh. Salamat ha. I was hanging with you and then I realized I didn't think it was true. I was surprised when I found out I'd fallen for you.